Dara dong ah. Ay, te. Bang! Dara oh. Singkor, te. Oh, siguro na pila di ay. Steam na singko. Dako kay ginatagan mga tindahan. Ikaw rin singko katag ba? Asa na po ka itong mga batos na koron ba? Bang! Paminaw ko, bro. Wala po ito yung mga kwarta to ba? Tagaan ako sila pang kwarta ron. Pero mga kwarta to sila. Tawagan na lang ako to. Hello, Toy G. Among duha ron. Ato mo dre ha. Batik, kapit tayo sundoy. Kabay, kabay. Tawagan kong Boss PJ ay. Itawagan mo ko niya tuta. Tara, tuto ay natin pabuhat sa kwarto ba. Mo gani. Si Boss Ron. Kate pabuhat boss to ano? Kuya kabalo bod. Kwarta man daw. Kabina na ako nara tos lubihan bay. Biano. Tara. Tuwa Tuwa ta. Gaya, mga bata ato. Asa, magsilaway. Boss. Boss! Hoy! Tag boss. Gaya, ninyo yamon doy. Boy, yung kangita na wala man. Asa ka tong kagwang? Ah, dito ako kwarta ron. Kaya na ako ipabuhat sa inyo ba? Naigon mo ron. Naigot. Alright. Nagko nagsapi na yung nanabay. Nagkoy. Wala ko ginabalik na bay. Dagko og sapi daw. Hindi. Buang tagaan mo tag 10 kada balay, pila ka balay, 1 million ka balay. 10 Yaman. million yung kwarta. Yaman. Ano sa mo? Ayos kina boss. Ano yung kwarta dito ko na balay kon? Ang problema boss, wala masunday yung sa Duha ra pud mi boss. Asa ko sundo ron? Saban boss, ganyan ko na sig paminaw ninyo. Biskit na araw pa ni kada doy. Daog na kay. Nagbubuhat niyo ron. Dre. Biskit na. Sige boss, mundag ka boss. Ano ya? Unsa na boss? Mga ruling mo ron. Nalabin to yo. Easy. Ko baga kwarta la. Kwarta-kwarta na. Buwing. Di sabay ko. Sa pulo ka balay, makakaruling mo. Tagaan mo wisjis. Pila? Tagatos. Winta. Kwinta. Tagatos. Pulo. Ulo. 1 million ka balay yung makuanan. Siniguro 2 bilyon. 10 million to. Ate milyon dahil ulo ka di ra kog maat boss oy. Skip na ram day kada day. Tara day. Dali kay ano ba? Kwarta daw. Tara, tara, tara. Unsa may gamito no props na boss? Biscuit. Props? Di na kailangan ng props. Ay, kato ganyan ako ang kamot, tra. Pero mas tindot, amoy bato. Bato. Bato? Katay na bato na tay. Ah sakto kay mato mangga rito ba? Naraw? Nagbato-bato. Mati ka ng bato boss. Oh. Ah, bato kayo, no? Bato na, wala ka naman ko. Kaya ron, dagan-dagan balay nga makuha ninyo. Nya, tara. Tara. Taas sa gayo ba? ba? Tara, dagan pa balay paskuhan ba? Tara. Tara. Boss, eh, sabi boss. Boss. Sige, sige, sige. Rungan nyo, ha? Nita. Ando mo na ron day. Yung Dre, may nakabalod Dre oh. Sito Dre. Ah, tarang tindahan na tawag yan. Yan. Sama. Tara. Ate maulo mo kanta bay. Atay. Ikaw Dre, kanta ka. Murag-murag, belum makanta. Atayas, mabuang oy. Tore kanta bay. Ah, sige. Kanta. Ako tugtugan yung power chords niya. Box ako. Ah, sige, sige. Tayo, mas ko mete. Ito nun mo bay. Z minor ta. Si minor. Z minor. Sige, sige, sige. Tana. Ano lang? Kita na. Okay. 1, 2, 3, go! Ayaw mo kaulaw nga mo hatag sa amua. Hatag na, hatag na, hatag na, hatag na. Mas go Baskote. Oh, darabante oh. Panglakaw na mo, yan lang yung tiwasag kanta kay mga yabag mo. Uy, tulong! Ayun! Ako, kuwan, sporta ka kung gini. Dahil, lamat eh! Sigurista mo kay ka ba? Lamat eh! Sabi siniguro, ginangin mo ba? Oh, Gabi. Gabi na, 20 ba yung blue one? Gede 20 boy. Libo. tatag Bay.
bata siguro sa Santi. Ano siya, 20 daw. Tato. Ay, nag-ulit ra. Putog bata-bata. Uy, ulit na to na eh. Ay, naray. Dito. Di kanta to eh. Yo. Toy, si Minor gyapon. Si Minor yapon. Oh, yapon. 1, 2, 3, go. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y sa'yo. Thank you, ang mabait ninyo. Happy Pasko, bete! Ay, bisintos ka ha? Salamat. Bye. Naikon ba ta? Dako naman to tigom. Ikaw, pero na po ko isa katindahan ito. Kitaan ka na, mabagagi na to. Wala to na, awan. Ano ba? Tutong dako, good? Ikaw doy. Tara. Lasa to? Ano man doy? Ano eh? Tama ni. Lah, Aday. tindahan na dito eh. no? Ila ko ba? Tibaling ang damon ba? Ay, Dako, tindahan no eh? Ada po siguro naghatag ni. Dako, Tara. Yo. Eh, naigon mi te. Hindi pa man ng Pasko! Sige lang na ay. Beer na betaron, Oh. beer. Sige lang gan. Saan tong si Minor dito? Si Minor. Kanta ito eh. Nora Japon. Okay, 1, 2, 3, go! Kaya ngayong Pasko, ang Pasko ay ito. Thank you forever na tayo. Ay, Pasko din! Tuy, ikaw kuha to, kimurag dako yung tagan ba kay dako yung tindahan sa Santi oh. Dan, tindahan lang dan, dako kayo. No? Ikaw kino? Tutoy, padrao. Tara dong oh! Ay, te. Tara oh! Singkor, te. Siguro, pila di ay. Team na 5. Eh, dako kay ginatagan mga tindahan. Te, ikaw rin 5 hatag ba? Sadali lang dong. Buat luka to ba eh. Sam to ba nang wan to sundang. Abi na dako kay gihatag ba batay. Sundang wala ning pagawas Dako gani doon. kay gihatag no, dako kay gihatag nga sundang. Tayo na. Tika malik to try. Riputa to eh. Hindi kinadala pa ng 5.